Karong dunay hulga sa Nipah virus sa ubang nasod. Hugtanong gipatuman sa Lagao Central Elementary School sa General Santos City ang paghugas o pagsanitize sa kamot. Ano ang report ni Jess Tony Humamil? All smiles kaning grade 6 students sa Lagao Central Elementary School nga dungan naghugas og kamot sulod sa pipila ka segundo samtang gikanta ang happy birthday song. Happy birthday to you. Gikalipay sam sa mga magtutudlo ang donasyon nga mga sabon ug alkohol nga dako matod pa og tabang alang sa pagpabilin sa maayong hygiene sa mga estudyante. We are so happy and glad na napili nila ang Lagao Central as one of the recipients. Matod sa tulunghaan, importante kini ilabi pa nga dunay hulga sa Nipah virus sa manakatala og outbreak niini ang nasod India. Sumala sa tagdumala sa tulunghaan nga dakong tabang ang paghugas sa kamot gikan niadtong nagsugod ang pandemya sa COVID-19. We learn from the lesson from the past na grabe ang COVID through hand washing pwede nato siya maagapan. This time naman with the Nipah virus, ginapaintindi nato sa mga bata kung unsa ang kahalagahan, significance and importance of hand washing to prevent mga hand-related diseases. Hinuon kabahin na ang paghugas og kamot sa mga programa sa tulunghaan. This is part of our school-based feeding program practice na maano gyud sa mga bata ang paghugas sa kamot. Para sa akin, importante talaga yan para mahawa yung mga germs sa ating kamay. Upang hindi po madumi yung kamay, upang hindi mabaho. At saka, gina-practice ko po ito everyday para mag-alis po yung mga bakterya. Kanunay matod pa ginapahinumduman sa mga magtutudlo ang ilang mga estudyante nga mag-sanitize sa kamot aron balikay sa sakit. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.